higala, kumusta o maayong hapon usab kanatong tanan. Anihan usab kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries aduna na kini 29 ka mga radio station sa tibuok Visayas ug Mindanao. O ako na lang usab nga mga pasalamat sa tanan gayud nga mga chapter president, 11 usab sa mga membro nga diin naghatag intawon sa pagsuportar kabahin sa mga programa nato sa baong pagtulunan sa PBCM. Salamat kayo mga igsuon sa inyong pagsuporta o 11 na usab sa mga chapter president nga diin mao nag-abaga sa ato ang programa sa dekalain nga mga lugar ug aduna nay usbon ko 29 na ka radio station ang gisudlan sa PBCM sa Visayas ug Mindanao. Ingon ana ka paspas ang pagsuportar sa mga kaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM. O ingon man usab ako usab mga pagtimbaya sa ato ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya, ka Madam Gaga uban usab sa tanan gayod usab nga mga preacher no, mga magwawali, mga ministro, kumusta ka ninyong tanan? Dili pwede nga tagsatagsa unta kamo tungod sa napakadaghan ninyo, mahurot ang atong oras, mao nga kumusta na lang gyud ninyong tanan nga mga kauban nako nga mga ministro. Ug dili pa lang gayod dugay na tapos ang conference na to natong August 19 ug diin kini nagbalampuson ang maong inuntang conference nga dito nahitabo sa barangay sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. O magpasalamat kita sa kainit sa daghan nga mga membro nga diin mitambong nga matud pa sa ato ang kanhi kauban nga magwawali nga si Aquilino Valencia. Nabungkag na daw ang PBCM tungod sa pag-apel ni Reverend sa politika. Mao kanay usa ka dakong bakak kay kining tawhana sawa pa ni masudli og yawa kinis Aquilino Valencia. Grabe ni siyang suportar ni Reverend. Unya lagi kay matud pa na niya nga sa 2000 matud pa niya nga buhian daw ni Master ang daotang espiritu, mao nga kining tawhana usa sa nasudlan sa yawa sa daotang espiritu tungod kay matud pa niya nabungkag daw ang PBCM tungod sa pag-apel ni Reverend sa politika. Ang yawa usa kana kabakakon. Kinsa ang namakak? Mao kini sa Aquilino Valencia nga gisudlan karon sa espiritus yawa. Klaro magyud kay na? Tambong kuno ke og nabungkag ba ang pagtulunan sa PBCM? Bisan pa sa inyong mga pagdaot sa pagtulunan kanhin ninyo, nagpabilin nga daghan ang mga tao tungod kay mao kana ang propesya ni Master nga walay magbuot nako kung akong ibalik pagpabibo ang PBCM. Pero unsay imong gipanghambog? Ang imong gipanghambog ning balik ang mga tao tungod daw sa pagdala ni Ake og sliced bread o pagpainom sa Pepsi. Mao kanay usa ka dakong bakak. Lugar ang mga tao naong og sliced bread, Aquilino Valencia. Lugar ang mga tao Aquilino Valencia naong og Pepsi. Mao nga midaghan ang mga tao sa pagtulunan sa PBCM. Di ba usa kana kapag pamakak nimo? Buyag. Usay pagtuon nimo sa mga tao sa PBCM.
naong og pan, naong og sliced bread, naong og Pepsi. Kay midaghan ang mga tao tungod sa imong pagdala-dala og Pepsi og sliced bread. Kada bulan, abi nako o kada oras ka magdala. Kada bulan pagyud. Pagkalayuan ang usa ka bulan, samantala kami didto matag simana kami nga nagpakaon sa mga kaigsuonan matag Domingo sa evangelization ni Reverend. Ikaw, binulan ka nga magdala ka og sliced bread? Asa may labaw? Kami nga nagdala sa sinimana, pagpainom og mga ilimnon para sa mga kaigsuonan. Ikaw nga binulan, asay labaw? Ikaw nga binulan nga magdala og kami nga sinimana. Hambugiro kang dako, kang Aquilino Valencia ka. Wa nay hawd nimo kahambugiro og tampalasan nga tao. Mao kana ang ako ang pagpanubag nimo. Abi na kog mundang na pud sa isyo. Wa na magulaing kung isyo ning tawhan na god mga higalag mga kaigsuonan. Nahutdan bas katarungan mao nga nagbalik-balik sa isyo dire nako. Aquilino Valencia paminaw. Human nakagitubag nako anang imong isyo. Ako dili man ko bakakon nga sama nimo. Ang isyo nga imong gibalik-balik kamatod pa nimo nga nganong padak-on ni master nga akong itlog tungod sa akong asawa. Ang nahitabo ani Aquilino Valencia, humana ka nako gitubag ngadtong panahon na 39 na katuig karon ang milabay Aquilino Valencia, dugay na nang nahitabo. Pero nahibong ko nimo nganong imong sigihag balik-balik wa na kay katarungan do. Nahotda na ka naupaw na kas katarungan nga ang 39 katuig nang nahitabo sa akong kinabuhi imong gibalik-balik, imong gibanhaw aron nagyod imong pakulawan ako. 39 na katuig unsay nitabo natong 39 katuig. Nag-ingon ko nga ako dito sa Usamis giimbitar ko og pista sa ako ang pasyente. Kaya ako usaman ka dental technician. Sa diha nga giimbitar ko sa akong pasyente dito sa Usamis City, nadtong maong ako ang amiga, nihibong mangko nga sa tungang gabi ikumpisal na ko, hindi makusama ni mo ba nga maglimod ka? Ako gilimod dire. Pero 39 na o 38 na katuig na itabo. Kung sa may naitabo, ang babae misulod sa kwarto. Unya, pagsulod sa babae sa kwarto, moto, nga tingali pod og giganahan, siyempre, natong panahon na tao raguta. Makasasala ta Valencia, walay perpekto na to. Ang imong termino nga ning saka mi kapayas, ikaw wa ba ka makasaka og kapayas? Wa ba ka? Mo na imong tubagon, wa ba ka kasaka kapayas? Pareho man ta ning saka kapayas. Ang Dios na nasayod. Nga halos tanan tao, saka kapayas, saka gali ng mananap. Tao pa ba? Pero 38 na katuig ang naitabo. Pero imong gibalik-balik ang maong isyu. Ako na nang gikumpisal kay dili ko sama nimong bakakon ka. Sa imong kinabuhi, wa ka kakasaka kapayas? Aquilino Valencia? Unsa man tong babae nga batan-on nga imong gikuha, di ra ba nimo ni patingog dinhis kangina na ako ang mga record? Putlo na ba nimo kay ngano mauwaw ka sa imong gibuhat? Maayo kay ka manaway, mukuha kag truso sa ubang tao diha sa mata, apan ang truso nga nagbabag sa imong bata wa nimo kuha. Unsa man tong batan-on dito sa Baraopol nga imong gikuha
didto. Pagkahuman sa imong gikuha ang maong babae, nga mao to imong gipanan-aw og sini, nagholding hands kamo natong maong batan-on nga babae, unsa may netabo? Gikasab-an ka sa imong asawa ang babae, gikasab-an, pati pa ka gikasab-an ka ni Bengbeng, pati ang babae gikasab-an sa imong asawa, gi-special nimo. Tanawang imong pagkabakakon, wa maguyawa gud nga musultis tinuod gud. Nananaw mo sini, nagholding hands mo. Di lang ka mutugan nga ni saka kagapayas. Karon, unsa man nahitabo? Gikasab-an ang babae sa imong asawa, pati pa ka gikasab-an ka sa imong asawa nga si Bengbeng. Ako unta ka ng isyuha, dili na gud unta ko magisgot anak, pero ikaw magsigig pukaw. Ako ang tima unta nako karon partis kaluwasan, pero kaganina naminaw ko nimo, wa magyukam undang. Mo na manubag lang po ko nimo. Ang pangutana karon, kadtong batan-on nga imuhang giholding hands, gipanan-aw nimog sini, nga imong gikuha dito sa Baraopol sa Cagayan de Oro, wa ka kasakag kapayas? Aquilino Valencia? Karon, ikaduha. Kadtong kasakay ni mos barko nga si Baby Hi Babes nga taga Kauswagan. Nganong gusto mang magpakabit si Babes nimo? Kay imong gipangulitawhan, imong gipasaligan nga kwartahan ka, negosyante ka og putaw, negosyante kag pisi, mo'y hinungdan nga ang babae mingbilib nimo, mo'y hinungdan nga ang babae gusto makikabit nimo. Lugar makikabit ang babae nimo, Aquilino Valencia, gwa nimo pasaligi. Buang-buang na ang babae nga musugot nimo ug wa nimo pasaligi. Nga magpakabit nimo. Si Babes ba? Si Babes ba? Nga imong kasakay sa barko, nga imong gihato dito sa terminal. Nga nangayo kag number niya until karon, sige pa mo. O kontak ni, hi Babes. Ikatulo, di ba gisumbag ka ni Master kay naibo ka sa asawa ni Timmy Mure nga si Arlen? Imo ng testimonyo. Imo ng gisulti dinis kanginan. Nganong gisumbag ka ni Master kay naibo ka sa asawa ni Timmy Mure nga si Arlen? Ikatulo na ha? Ikaapat, unsay sulti nimo nako? Buang nga Brad Cesar, gisugat kog babae di Hasper kay mamaligya og litrang B. Ang pangutana, Aquilino Valencia, kay biyahidor man ka, pila ka litrang B ay imong gipalit di Hasper na may mga babae da manugat. Unsa pay sulti nimo nako? Ikalima, buang nga Brad Cesar, gihanggat man ko di Haskulon, guwapahar bang bayhan na Brad? Ang pangutana, Aquilino Valencia, pila man kalitrang B ang imong gipalit di Haskulon og saper? Ako di na ko gusto tamisgot ana, pero ikaw wa kay undang. Sumo na kaayo gyud paminawon sa laktod nga pagkasulti. Pertinag yung sumuha kaayo magbalik-balik tas isyo. Pero kay nawad-an na magukas ka tarungan, boy hinungdan nga magbalik-balik ka sa maong isyo. Nga naman, panabang ba aron kunuhay na ikastoryas kanginan? Panabang man ang imo ha. Mahurot na lang ang oras sa imong programa. Pulos, panaway, pamantay. Wa na kay isaktong katarungan nga imong idladla dinis kahanginan para sa kaluwasan sa tao. Ang mga tao nagsuggest nako, Brad Cesar, ay nalang nagtumpangin na upaw kana sa Aquilino Valencia, wa man tay makuha na niya. Pulos man na personal na iyang gisigutan.
wala na may kaluwasan nga nahimo anang tawhana. Pulos man pamantay ni Riberin, pamantay ni Ronnie Mangalos, pamantay nimo. Wa may kayuhan ng tawhana nga gidalit diha sa istasyonan. Nahurot na lang ang oras. Pulos pamantay, panaway. Ha? Nga naman, nagihimo ni Aquilino Valencia, kay wa nay lain katarungan. Nahutdan nas katarungan, naupaw nas katarungan, mao nga nagbalik-balik na lang sa isyo. Ang ako tang isyo karon partis kaluwasan, pero naminaw ko kaganina, wa gi pag-undang ang pagpanaway ni ining tawhana ni. Ha? Nga dili nung taangay panghisgutan, tungod kay way makuhang kaluwasan ang mga tao, pero kay kining gidemonyohan, kining giyawaan, mao maggoy magsigig hisgot, mo na nga manubag lang sadmi aning tawhana ni. Lisod pod niya pa ang iyang gisgutan. Si Pariron ni, siyempre kining atong bausahay masipyat pa yun ni. Ha? Iyang gidaginot nga ang Diyos kuno gikatawan, kuno katawan, kuno nato ang Diyos nga si Master. Dili na mo ibuti pasabot ni Ronnie Mangalos. Kay kini manggod ang isyo, ikaw manggod Aquilino Valencia, ha? Di magkakasabot, bugok manggod kagod, di magka kadabang dili bitaw, maayo manabot ning tawhana, di pod maayo pod manulti ning tawhana, kay kangaon god. Kangaon manulti. Why by direction ba? Nga saktong direksyon sa iyang istorya. Gidaginot niya ang sulti ni Mangalos. Nasipyat si taon si Ronnie Mangalos, nga nag-ingon si Ronnie Mangalos nga katawan ang Dios. Lugar si Master. Dili man na boybot pasabot ni Mangalos, pero iyang gidaginot ni Aquilino Valencia nga naman para pakaulawan niyas Mangalos. Ang isyo mauni, kamong naminaw karon sa kanginan o sa Facebook o sa YouTube, ilabi na sa mga kisuunan sa PBCM. Ang isyo, kani manggod si Upaw Aquilino Valencia, nga upaw sa katarungan, nag-ingon magod ni siya siyang istorya dere. Kay si Ronnie ni katawa manggod ni Ake. Karon, ning-ingon si Ake sa pagtubag, kanarabang mo katawa? Iyar ba na siyawa na? Matong gitubag ni Ronnie, lugar og mo katawa, lugar iya na lugar siyawa. Matong nga gitubag ni Ronnie, pagka Domingo, nag-ingon man ka Mr. Valencia, nga kun mo katawa, iya na siyawa. Gibasahan siya ni Ronnie sa Biblia, nga dunay pagkatawa ang Dios, man ang punto diha. Nga nung gidaginot na niya ang maong istorya ni Ronnie, nga katawan nato ang Dios. Nasipyat si Ronnie ana pagsulti, kaya na may usay tungod sa kabisi nato sa atong isusulti, masipyat ang atong baba, pero dili na maibot pasabot ka katawan nato ang Dios. Ang buot pasabot ni Ronnie, nga ang Dios, Aquilino Valencia, mukatawa man, unya iya de siyawa na. Kay matud pa lugar ni Ake, nga basta mo katawa, iya siyawa. Lugar kay ang Diyos, mi katawa man. Ha? Lugar, yawa na lugar ang Diyos. Kay naa may babasa sa Biblia, nga ang Diyos mo katawa. Asa man nato na mabasa? Basahon na nato sa Salmo, Kapitulo 2, versikulo 4, sa Biblia ang Katoliko, nga ang Diyos doon ay pagkatawa. O bisan pa sa Salmo 37, versikulo 13 sa Biblia, gapong Katoliko, ang Diyos mi katawa. Unya, yawa na lugar kung mo katawa. Kay ang Diyos mi katawa man, yawa na lugar ang Diyos. Kay mao man ang isyo ni Mr. Valencia, pagka mo katawa, iya na siyawa. Daw be kay ang Diyos. Gitubag man ni Ronnie, nga ang Diyos doon na may pagkatawa ang Diyos. Yawa lugar, kay ning katawa man ang Diyos. Pero unsay tubag sa kaning mabaw og utok, ha? Kining gitawag og bugo nga Aquilino Valencia. Oy, waday mo kay baluro ni ug unsang klasiha ngano ang Dios mikatawa. Wa ta diha nang isyu ha Valencia.
Ang isyo balin siya ka nagingon ka basta mo katawa iyas yawa nan kay naa may mabasa nga ang Dios mi katawa man yawa na lugar. Ayaw pagpagitag katarungan nga maingon ka nga wa day mo kay balo og unsa nganong ni katawa ang Dios. Wa ta diha ng isyu ha. Ang isyu nimo gitubag. Unsay tubag? Matud pa nimo nga basta mo katawa iya na yawa daw be kay ang Dios ning katawa man yawa na lugar. Ha? Di ba ang imong katarungan dili sibo? Ayaw may pangutan na ug kung sa hinungdan nganon ni katawa ang Dios. Ang isyu diha, ang isyu nga gitubag nimo basta mo katawa iya yawa daw be kay ang Dios ni katawa man yawa na lugar ang Dios. Ha? Ikaduhang isyu, Mr. Valencia. Matod pa nimo nga pagka mo katawa yawa na. Imo ng isyo. Daw be karon kay ang tao sa Dios mi katawa mapod yawa na lugar sama lugar ni Job. Si Job ni katawa man. Tao man si Job sa Dios. Yawa na lugar si Job. Ha? Mao nang tubag sa imuhang giingon nga basta mo katawa iya yawa na karon kay ang Dios mi katawa man yawa lugar. Si Job mi katawa man yawa na lugar si Job. Diha ang isyo, Mr. Valencia, di lang yung ka kamaong manabot kay ngano, bugo magug ka manabot. Matod pa ni T.C. Arias. Ha? Mauna diha ang isyo, ngano? Ha? Nga gitubag ka, dili kay maro manggug kagod, marama ba? Nasipyat si Rune, nga, katawan na to ang Diyos, di man na may punto niya. Nasipyat lang si Rune pagsulte. Pero ang punto ni Rune, ngabot pasabot, Aquilino Valencia, nag-ingon man ka, basta mo katawa, iya na sayawa, gawbe kay ang Diyos, mi katawa man. Muna ang but pasabot ni Rune. Pero giunsan mo, imong gidaginot ang sipyat ni Rune, mga los. Naabit tayo atong sistema nga tungod sa daghan natong isusulti masipyat ta usadi takabantay ana pero dili na mo buot ipasabot. Aquilino Valencia, kay ang imo magud mamantay kas tagak, kay ang imong papel mao ang pagpanaway ug ang pagpamantay, wa kay issue diri nga husto. Napay laing issue nimo. Tubagaw na to ni. Unsa isyu nimo? Nagingon ka. Ngaon sa mas luloy nagpaamin man. Oy, buang. Ana man sa Biblia na basta magsukway sa kabil buang maka Proverbio 19:1 man na. Buang. Ha? Tawgon tigog kag buang. Kay na mas Biblia na buang 19:1 sa Proverbio. Magsukwahi kasi mo buang ka. Si Reverend naay time nga ang iyang kamot gunitan sa mga membro. Mo amen. Pero gipakadautan nimo. Ikaduha, ang pare mo amen man ang mga tao sa pare. Lugar nagpatuo na ang pare. Di ba? Batasan man sa Kristiyano magkakitag pare. Amen ko, Pader. Diyos na lugar. Lugar si Reverend, kay naamay mo punit sa iyang kamot, mo amin man. Lugar nagpakadiyos na lugar si Reverend, napakamaster na lugar, bugok ka manabot, Aquilino Valencia. Ako na nasaksihan, wala si Reverend, mutunol sa iyang kamot, aron magpaamin siya. Ang kuwan lang din na, kaya ang mga tao maugay mukupot sa kamot, Reverend. Mo amin, di man ni mo na mabadlong ng mga tao. Mao may ilang pagtuo. Pagtahod man na. Pero giunsa nimo paglubag, kayawa na magug ka. Oy, nagpaamin. Basin mo pareho og master. Tanawa ra manabot ning tawhana. Bugok. Bugo. Nga Aquilino Valencia. Wala si Reverend magpaamin nga magpatuo siyang master siya. Pero giunsan mo paglubag? Uy, nadunggan na ba nako nga si Reverend nagpamitan awag unsa ka buang nimo?
manabot? Ha? Ingon ana kalimbungan ang Satanas. Ingon ana kalimbungan kining tao nga sudlag daw tang espiritu. Ha? Dabi kay ang pare mamin man. Maaminan man sa mga membro. Sa mga Katoliko. Patotoo pod. Unya usahay, mulakaw tas dalan nagali mo amin sa ako. Ha, maglakaw kog dalan, nagali mo amin ako, nalugan na patutuon ako. Di ba mabaw kag katarungan na Kilino Valencia? Ha? Mabaw kag katarungan kay ngano bugo ka manabot? Ha? Yun ana. Ha? Karon, maingon ka. Nga kana si Cesar padako ni Master ang itlog. Akong nadunggan nga naay nagsulti nako nga imong itlog mo ning dako. Sa man na ron. Ha? 39 naman ni katuig ang isulti ni Master nako. Imo magyong gipukaw. Until karuwa man tao ni dako ako itlog. Nyamingo ka paabot lang. Ni dako nung gali ng imuha magpaabot pa. Di ba ning bumirang nimo? Ha? Na, gibalik-balik na po niya ang isyo dito sa Park Mall. Gusto ko na kung magpakamatay. Gigarantiya nako upaw ang akong kaugalingon. Gihagit ka nako. Pero unsa imong konklusyon? Baka ko natawhanan na. Nga na imo magyug kong pugson, ana, nga ipaangkon ko. Ngawa magyug ko kato ng Park Mall nga nagdala ko babae nga naay bata. Wa po kumana ng Park Mall nga nagdala ko og bata nga naay babae, nga nagdala ko babae nga naay bata, wa man ko ana. Ngano imo magyug ko pangkuno na? Ha? Ako kaning gigarantiya nga akong kinabuhi. Para lang ana, pero unsa patyo nimo ang imong cellphone, imong giputol-putol kay tikasan kang dako kay ngano yawa na maguna na nimo gud. Ipabati gali na ang full nako nga istorya. Di ba maulawan ka? Imong putol-putulon ang record nga naman. Kay mamunit ka na atong putol nga record kay aron kuno hay imo kung pakuwawan. Ha? Ipadungo gani ang full record. Ha? Garantiya na ang akong kinabuhi. Wa ko mamakak. Pero imo gyud ipugos. Ngano yaman ko, ngano imo mangpugson, nga wa magyud ko magbuhat ana. Ha? Gigarantiya gali na ko akong kinabuhi. Para lang anang isyuha. Pwede po nga kamo mao'y mamatay kay mga bakakon mong dagko. Imong anak si Andy bakakon. Ay ni sakay kon Andy. Wa ko kasakay ninyo sakyan Andy. Pero gyud ninyo pagliso ang istorya. Kay inyo yung iduot nga makasala gyud ko. Wa ko makasakay ninyo sakyanan. Pero gibot-buhatan ninyo nganuman para lang gyud nga inyong pakawawan ang tao. Igarantiya ka nako akong kinabuhi og tinuod pa? Ha? Igarantiya ka nako akong kinabuhi sa Dios og tinuod pa? Imog yung inog, bakakon ka. Kamo mo'y bakakon. Ha? Ganon di makamusugot nga kamo may mamatay ni Andy og ikaw. Ano di ka musukol? Kay nga naman, kamo ang bakakon, inyong gibutang-butangan ang tao, ngawa magbuhat. Unya, mingon pa ka. Nga gisultihan ka nako, ana, unya, kuan, ingon ka, Trabante, ang imong pagsulti, wa ko ato maminaw. Wa sa akong sarili. Nagsulti ka, wa ko makadungog ato, ug unsa to imong gipagsulti. Ang ako lang giingon nimo nga sa ako ang pagtubag abi na kog nangutan na ka og unsa to bayhana nag-ingon ko nga Trabante nako pero dili nag-ingon nga nagdala kog
akong pagpaminaw nagdala ko bata nga nay babae, garantiya ganako akong kinabuhi ana kay wa ko diha ng Park Mall nakaadto dito kay nagdala ko og babae nga naay bata nga nagmatod pa nimo nga nagdala na pug ko og bata nga ng babae. Wa mo magkapareho statement sa inyong anak. Siya din nagingon, nakit-ano ko pa si Cesar pa nga nagdalag babae nga naay bata. Ang imo po nagdala kog bata nga naay babae. Ngano wa mo magkapareho? Di ba? Bot-buhat na ninyo. Minugna-mugna na ninyo. Nya niingon pag nagsakay, wa ko makasakay ano inyong sakyanan. Kaninyong sakyanan nga kagang-kagang. Musakay ko ano inyong sakyanan nga kagang-kagang. Buyag. Imong gali na ibaligya na ko ng inyong sakyanan. Kay kagang-kagang na. Wa ko mawili na inyong sakyanan, oy. Muna diha nga ko ang tubag nimo nga anong gisumbag ka ni Master tungod kay naibog ka sa asawa ni Timothy Ring. Nga si Arlen, ikaw nagsulti ana. Unya ka naingon mas Biblia. Episo 5 maibog ka sa usa ka babae nakapanapaw na ka. Unya mingon ka wa ka kapanapaw? Kahila mo manulti kang bugua ka? Ha? Unsay sulti sa Episo? Ha? Basahon tang Episo. Apan ang pakighilawas ug ang tanang kahugaw kadalo ayaw gayod ninyo kini paghisgote. Sanglit dili kini angay sa mga mahimong balaan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan pagsultig binuang o mahilas katistis ug butang kini nga dili angay unta isulti. Ha? Roma. Ha? Unsay gisultis Roma? Ang Roma nag-ingon, Aquilino Valencia. Nga imong paborito niya, di ra ba nimo ni basahon? Ngano wa nimo nito baga Aquilino Valencia ning Roma, Kapitulo 1, ngadto sa 5. Ngano imo maning laktawan, ngano adto magas 8 gyud og 9. Pero pasultiha, basahon ta ang Roma Kapitulo 13 versikulo 1 ngadto sa 9. Pagkahuman ang 8 rag 9 may basahon, nganong wala nimo ni basaning 1 ngadto sa 5 kay mabukog ka. Mabukog ka. Kay matod pa nimo nga ang politika iya siyawa, basahon na to. Kung iya ba siyawa ang politika. Unsay gingon? Kinahanglan ang tanang mga magpasakop nga masinugtanon nga sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios. Unsa Aquilino Valencia, magpasakop ta sa punuan sa kagamhanan. Nganong naay punuan sa kagamhanan Valencia tungod kay kana mao'y pagbulutan sa Dios. Ano mingong kagyawa? Ngano di mo nito bagon eh? Ha? Kapila ka na ko gyagit aning Roma 13 nganong wa nimo nito baga? Ha? 2. Busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Now, og ang managpanukol may agom sa hukom sa silot. Ha? Magpasakop ta kung musukol ka sa kagamanan nga gitukod sa Dios. Ha? May agom ka sa silot. Asa man ani Valencia nga iya ni siyawa ni. Nga magpasakop mantas kagamhanan, nganong naay kagamhanan sa yuta, nganong naay presidente, nganong naay senador, nganong naay congressman, nganong naay mayor, nganong naay gobernador, nganong naay barangay kapitan. Tungod kay naay eleksyon. Kinsa ang nagbuot? Ang Dios. Nganong di nimo nitubagon upaw nga Valencia? Nganong adto ka sa 8? Pero pasultiha, basahon taning Roma Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 8 ug 9. Pero wa basaha ang 1, nging diretso ngadto sa 8 ug 9. Nganong di nimo basahon ang 1? Kay maigo ka upaw. Ha? Maigo ka.
sa imong sinultihan nga ang politika iya kuno siyawa. Pag-abot sa tumoy ning ingon dayon si Upaw Valencia nga dili man yawa ang politika kung magbuhat ka gani og dautan mo nang yawa na gyud na. Tanawa ra usa ka tunto aning tawhana ni Manulti. Di ba buang, kwanggol? Naman sa Biblia na. Kwanggol, buang. Nganong nabuang? Kay ngano, nagsukwahi sa iyang Abel, tawgon og buang ning tawhana ni. Tubagan ni Roma 13. Aquilino Valencia, nganong dili mo ni tubagon? Ha? Kay mo sangu ka ani, maigo ka ani. Ha? Unsay gingos 8? Paborito niya ni. Pero wala ni siya makatuman. Unsay gingon? Matud pa na niya laktawan niyang 1, laho siya diri sa 8, kay maigo man siya sa 1 o nga rin sa 7. Ha? Kay kini pabulutaan man ni sa Diyos ni. Mismo yung babaan ni. Nag-ingon siya nga kana kagamanan iya na sa Diyos. Naabali kagamanan o eleksyon? Ha? Aquilino Valencia? Na ay mayor, na ay presidente, na ay senador, na ay gobernador, kay ingagi ka nag-eleksyon, kinsay nagbuot ang Diyos. Roma Kapitulo 13, versikulo 1-7. Ngayon, dili ni basahon. Kay maigo ka. Ha? Supalpal ka. Ari sa 8. Unsay giingon, nakatuman ka ni 8 ug 9. Wag hapon nga naman, basahon ta. Kini imong paborito, nga imong gipasumangil diri namo. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa, kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay. Nakatuman ka ni paghigugmaay, Mr. Valencia, Aquilino Valencia. Naigugma ka ni Reverend, wala. Ngano man, kana si Loloy tikasana maro na. Nya kay pigugma man ang imuhang kaway. Nakatuman ka, Upaw Valencia. Hilas ni mo manulti, oy. Kadlami ba ni mo upawag usap? Na? Usban ko, ayaw ka mo pag-utang o bisan unsa, bisan kinsa, gawa sa pagigugmaay ang usag-usa. Naigugma ka, Valencia ni Reverend. Nganganlan ni mo og maro kulukoy yawa sa tanas. Kini balang bahin na, Aquilino Valencia, supalpal ka na, wa ka na makatuman. Ipadayon ko pa. Kay ang nagahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan, naigugma ka ni Reverend? Naigugma ka na mo? Naigugma ka ni Rone? Di ba wa? Halos ka, manaway kada Domingo, manaway na mo. Igo laming manubag sa isyo ni mo. Nakatuman ka ani, Upaw Valencia? Wala. Ha? Unsa pa? Ang mga sogo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, pagpangawat, ayaw pagkaibog, og ang bisan unsa pa nga sogo kini naglangkom nini, mga pulunga nga nagaingon, higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon, ang gugma dili muhimog dautan. Spuko mo na. Ha? Ayaw pagpanapaw. Kung makakita, maibog ka sa babae. Nakapanapaw ka, naibog ka ni Arlene, Mr. Valencia. Mao hinungdan nga gisumbag kas Ginoo. Gibaba ka. Nganong gisumbag man kas Ginoo? Kay naibog ka sa asawa ni Temi Moreng nga si Arlene. Imo nang baba na. Bili na amo. Nakatuman ka, Mr. Valencia, ni imong paboritong 8 og 9? Wa. Ipaigugma ang imong sikataw. Nakatuman ka? Wa. Munang makaingon mi, hilas-hilas. Hilas. Kusog manaway. Ha? Labaw pang sawayunon. Ha? Mabitaw na nga kami usahay hilasan minimo. Ha? Mo against ka ni Reverend.
nga si Reverend mao'y gihatagan o kaalam ni Master sa pagsabot sa Biblia. Dili man ikaw mao'y gihatagan ni Master o kaalam sa Biblia, si Reverend man. Kaya ikaw pa'y gitudlo ni Master nga mao'y magdumala diri namo nga may magtudlo sa Biblia, bisan og luod ka para namo, Mr. Valencia, pilit ming mudawat nimo kay ikaw may gitudlo sa Ginoo nga mao'y mamuno sa mga ministro. Pero kay di man ikaw may gitudlo, si Reverend man may gitudlo nga mao'y magtudlo sa Biblia, sa kaalam sa Biblia, kay gipuno man ni Master, mao'y hinungdan nga si Reverend gyud mao'y amutuhan ug dili ikaw. Kay ngano man, mo lagi na akong balikon, kung ikaw pa'y gitudlo ni Master, bisag luod ka o pagkaon pa ka, bisag luod pa ka kanon dyo ka na mo. Nga naman, pupot man ni Master, nga kanon ka na mo, bisag luod ka. Siyarog di ka kasabot. Pero kay ikaw oposisyon man kang dako, yawa man ka, gusto ni mong bungkagon ang PBCM? Si Reverend na ba imong pasangilan nga may bubungkag sa PBCM? Nga naman nga si Reverend may imong pasangilan nga may bubungkag sa PBCM? Nga ningabot ang mangganig by tinubi ka radio station sa Tibok, Visayas ug Mindanao tungod sa pagpanikamo ta Reverend uban sa mga chapter president nga misalig ka Reverend, pero unsay gibuhat nimo, unsay gibuhat ninyo ni Macarayo, unsay gibuhat ninyo ni Dene, di ba inyong giguba ang pagtulunan sa PBCM kay gusto ninyo nga ang mga tao munada ninyo? Ha? Kinsa man ang kaalam nga naa ninyo, kanang kaalam ni Macarayo, kanang kaalam ni Danilo Nakwa, kanang naani mo nga kaalam, di ba kang Reverend man nga gitudlo dinhinan mo, nato? Sa unang kapanahunan, ngano di magagani magasulti og tarong, ngano man, tungod kay taas kay kagarbo. Mo man pagkasulti ba? Taas kagarbo. Ha? Si Reverend wala man masuko nimo. Ikaw may nasuko ni Reverend kay matod pagalin nimo. Nga sangko sa langit ang akong kasuko anang Reverend. Sangko sa langit ug naamay labaw pas langit ingon ana kadako ang ako ang pagmahay ni Reverend o kasuko ni Reverend. Ispuko mo, taas na ka ng langit pero labaw pa kuno ang iyahang kasilag ni Reverend. Tarong ka, magwawali ka sa Diyos anang tungura. Aquilino Valencia. Di ba magwawali ka ni Satanas? Kayon sabay nabasa na to, ipaygugma ang imong silingan. Unya ka na suko man ka ni Reverend. Naigugma ka ni Reverend. Nga maingon ka, nga liwat mo anang inyuhang Reverend nga yawa. Mayo na. Ipaygugma ang imong silingan. Ipaygugma imong sikataw. Naigugma ka. Ngayon no nimo si Reverend, liwat mo anang inyuhang Reverend nga yawa. Asay mong paygugma ana upaw nga Valencia. Wa ka may gugma. Ha? Unsay gihimo ni Reverend para lang mo mauli ang inyong mayang kabubuton. Saksi ko nana. Pag-abot ni Reverend din sa Cebu, miadto mi sa imuhang balay uban ni Richard Castañares. Nigadto mi si mong balay para lang mauli ang maayon niyong relasyon ni Reverend. Pero unsay mong gibuhat, Mr. Valencia, ning sibat ka. Dili ka makikita ni Reverend, dili ka makiguli, kay matod pa mo di papanahon, kay nasuko pa ko anang inyong Reverend. Di ba imo nang isulti ka ganina? Asay mo pagkaguma? Nagugma ka? Mr. Valencia? Wa ka mahigugma. Unsay sulti ni Reverend namo? Kung mobalik ka, Mr. Valencia, bisan pa si Macarayo, bisan si Dani, bisan si Pedroso, bisan kinsa ninyo nga minggawa sa pagtulon na sa PBCM, andam si Reverend mo dawat ninyo. Pero kamoy dili manuol, nga naman, kay gisudlan na mos espiritos dautan.
Kay og Diyos pa nga espiritu may na ninyo, malukmay unta ang inyong kasing-kasing. Pero kay espiritu mas yawa ng naan ninyo, kamoy nakatuman sa gisulti nimo Aquilino Valencia, nga buhian ni Master sa 2,000 anyos, ang mga espiritu sa yawa, mao ikaw usa ka nga gisudlan sa daotang espiritu. Kay gusto ninyong bungkagon ang pagtulunan sa PBCM? Gusto ninyong ganuyon dito sa Danao? Unsa may sulti ni Macarayo, way lain nga tinuod nga pagtulunan nga gitukod ni Master, mao lamang ang pagtulunan sa PBCM nganong nagtukod siya og PADM. Nga iya naman ang gibuhian nga istorya nga walay laing kaluwasan diha lamang sa pagtulunan sa PBCM, pero nganong gisulti man ni Macarayo na nga iya naman noong gibali ang istorya, di ba ang mubali sa istorya maong yawa, nganong iya namang gitukod ang PADM, nganong nawala ang PBCM, di ba? Gipangsudlan og mga yawa. Nganong manggisudlan og mga yawa tungod sa kwartaw kasina. Mo na laktod nga pagkasulti. Tungod sa kwartaw kasina. Way lain nga inyong giapter. Kay naas Biblia nga kamo ilang panapion pinagis na tinumutumo nga mga sugilanon, di ba napasulod-sulod mong espiritu diha ni Master? Nga si Master to ako nos Danao, kaya ti ba? Kay kana kuno naghigda kuno, dili kuno na mao. Kay ang mao kuno nang lakaw-lakaw diha, kana ilang gipatuo diha nga gisudlan kuno ni Master. Gipatuo nila ang mga tao. Hindi man na may maunang ginagigda. Na si Master ay nibangon na. Kana ilang gipatuo diha nga gisudlan kuno ni Master. Di ba liwat yun mo sa kang Mary Alcasarin? Di ba si Mary Alcasarin nagpatuo pod nga katos tito nga mangingilad? Nagpasulod-sulod nga si Master kung naasa di titong. Unya, ang magpamimbro dito 16,000 ang ilang pangayoon. Tanawa ang mga Arellano, di ba nailad ni Mary Alcasarin? Magpamimbro ka, pati pa ko, giilad pa ko. O sa may pagpangilad ni Sonia Noot na ko. Brad Cesar, magpamimbro ka sa amo ang pundok. Kay hapit na makuha ni Sister Mary Alcasarin ang kwarta ni Mungkado dito sa World Bank. Ipangbahin-bahin ka ng mga kwarta ni Mungkado diha sa membro. Mo na ilang pagpatuo para lang yun kaganihon tungod kuno sa kwarta. Kaya ang kwarta kuno ni Rizal nga naa sa World Bank o ni Mungkado, kuhaon kuno na ni Mary kay walay lain nga gihatagan og pagpanugot nga mo pirma nga aron makuha ang kwarta ni Mungkado, aron makuha ang kwarta ni Dr. Rizal, mao kunos Mary Alcasarin. Kumusta man? Nangamatay na lang ang mga membro, way kwarta ni Mungkado, way kwarta ni Rizal nga nakuha sa World Bank. Di ba pangilad? Pangilad? Di ba ang mga ninggawa sa PBCM mangingilad? Ipasaligan mo nga na kwarta sa World Bank? Makuha ko nun nila? Napay Pedroso ay nagpatuo. Papaliton kag sing-sing. Nga sing-sing sa Muslim. Kay mao kuno ng sing-singa nga kanang dream ring, kana kunong ug unsa kuno pangayoon nimo sa sing-sing nga gamhanan, matuman kuno na papaliton ka ni Pedroso baylo og sing-sing. Tagpila ka libo. Gi-recruit pa ko ana nila. Papaliton kog sing-sing kay mao kuno tong sing-sing nga unsa imong pangayoon kuno matuman. Oy, ang sing-sing ng lubad kay sing-sing nga baligyas Muslim.
gipatuo nila nga singsing kuno nga gamhanan. PBC man as Pedroso, di ba mangingilad? Pati pa ko, himuon ko ang board of director ni Pedroso. Swildado kuno ko. Suluhan ninyo. Suluhan ninyo. Ha? Motunginan ako si Sonia Noot, kamulay magdato usa. Hala, og mamilyonaryo mo tungod sa kwarta ni Mungkado og ni Rizal. Hala, suluhan ninyo na. Dili lang ko magpamimbro ninyo. Wa ko mahangol og kwarta. Pero sa gibuhat ani mga PBCM, mga hanggaw, mga nangabuang na. Ha? Rekruton ang mga tao. Tapos iligan ay. Napoy nagpatuo dito. Nga makuha na pud kuno nila ang kwarta kuno ni Mungkado. Pulos kwarta Mungkado, pulos kwarta Rizal, ilang ipatuos mga membro, otro po ni mga membro nga naog mga kwarta. Kamu ba mga membro ba? Ay mo pagpatakag totoo. Nagali PBCM nga nabuang na, nga ninggawas na sa pagtulunan, ay mo patakag totoo ana nga hayloon mo na ikwartang Mungkado, madawat na ikwartang World Bank, na spiritual man, ay mo totoo ana. Nga apoy mga membro po, nga naong pagkwarta, ay mutuo po dayon, oy. Tuo. Basta naong o kwarta, tuo yun na. Munang among aghat ninyo, kamo mga membro, ayaw tao magtotoo, nga naay mga PBCM na nga buang na, nga naong nagkwarta, ay magtotoo na, pangilad na ninyo, tanawa sa Arellano, bilay pangayo sa membership, ni Titong, ha? Nga nagpatuo pod, nga mao kuno tos master, na ako ng espiritu ni Rizal, mapakirig-kirig ba dito? May ko kasaksi ana. Ha? Ingon des Edwin Alcasarin. Nga, tanawa brad. Nagkirig-kirig na. Kay espiritu ni Master. Ni sulod na. Kabuang. Ha? Nagkirig-kirig na kuno. Kay ang espiritu kuno. Ni sulod daw. Kay arte naman dito. Aron patuon ang mga membro. Nga kinig yun. Tinuod na yun ni. Kay nagkirig-kirig yun. Ni sukdip yun ang mata. Nasudan na kong espiritu. Di ba pangilad? Kamu mga PBCM, mga bag-og karaan, ayaw mo pagpalinglaan ng mga membros PBCM nga nangabuang na? Ha? Patuon mo kwarta, na kwarta dito, na bulawan dito. Tanawan ko ng uban, nangamatay na. Ako giilad sa ko diha. Brad, di ka mo finance o kuan, Brad? Bulawan? Na dito'y mga bulawan dito, Brad, katong naa dito sa katong naay mga kanang mga dato-dato kuno nas bukid. Di ba kuno ko mo finance kuno? Kay naa kuno'y kwarta nga binarita kuno dito. Ako ang giingnan. Kamo lang, sister. Kamo lang. Ha? Hayloon ka og bulawan. Pareho po diha. Ingnan ko atong tao. Nga Brad, pakita ko sa barita nga, mura po ba, kanang barba nga, gold ko no to. Brad, pang-recruit Brad, kay naay daghang bulawan ani Brad, nya, kuan, atuta dito kay atong kubon to nya, kinahanglan mo hatag ka og kwarta ba, kay, na makay bahin. Pangayuan ko, ako pibitang inon, nana ko na-recruit, Brad. Kay taga mag-og seal number. Nana ko na-recruit, Brad. Nya kay bongbuang magputo. Ako naginan. Kinsa may mo na membro, Brad? Ang na-membro na ko, Brad, si Colonel Major Los. Sa military, pag-ingon og Major, wa na gumutawag na ko. Wa na mag-text na ko. Kay Colonel og Major man ako gipaila. Ha? Hibaw man kong ilad to. Muna din ha, nga naay mga ingon ana ninyo, mapibisi magdili, pagkakwarta gani, bulawan, barita nga bulawan, unsa man ang mga tibod, panag-unsa, ay mo tutuwa na. Panglinglan nas mga tao, pangilad nas mga tao, bisan sa pagtulunan sa Dios, pulos pangilad gihapon.
Ingon na nga akong aghat, di mo ta ni mo'y tima nako, pero sao man guning upaw, magsigig panghilabot, sigig pamantay, sigig panghilabot. Kinis Aquilino Balinsa nga nangaupaw na lang, sigig panghilabot, sigig pamantay. Mao nga dili man ta ni mo'y akong isyo. Isyo man ta nako kaluwasan, pero naamay nabuang na nga PBCM. Kinis Aquilino Balinsa nabuang naman PBCM man isuna, pero nabuang na wala ni patuo nga naibulawan. Ang iya karon sige pamantay tagak. Ha, mangurihir sa Biblia, murag korek pa. Hilas kayo. Mangurihir ni Reverend Jesus, gaba ni tawhana. Asar ni sa kumingking ni Reverend sinabtas Biblia. Kanayang mga kuan ka Reverend man na. Ha? Muna diha nga ayaw magtotoo kamo mga bagong membro, ayaw magtotoo ng upaw kana Aquilino Balinsa nga nagpatuo karo ayaw magtotoo na. Kana Makarayo, Pedroso, mira kasi kinsa pa nang recruit nga nang PBCM nga buang, ay magtotoo na, pulos na pangilan ng ilaha. Ha? Pangkuliktahan ka po mo kwarta ng mga tawanan na. Busa mo na akong awhag ninyo, mga kaigsunan ako sa PBCM, ayaw in taon mo pagpadali-dalig tutuan ng mga tawanan kay mga mangingilad na. Pangwartahan na sad mo anang mga tawhana, walain tumong anang mga tawhana. Sumalas Biblia, panapion mo sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Walay lain nga gitukod ni Master, mao ang PBCM, kamaw kanay na record dito sa langit, sumala ni Pakumiyo Pasayon. Walay PEDM nga na-record sa langit kundi PBCM. Busa mga kaigsunan nako, nga naminaw karon, usbon ko ay magtutuan ng Aquilino Balinsa, Pedroso Bailo, Mary Alcasarin, kinsa pa na nagpatuo diha, Makarayo og Danilo nako ay magtotoo na kay pulos na panglinglan ng ilaha. Og nahurot naman po na kong oras. Mingon na lang ko salamat Master sa panalangin ng maghatag. Og manghinaot ako, ngunta sundo ninyo sa matag Domingo ang programa namo dinhi sa PBCM sa alas 2 ngadto sa alas 3. Kini ang inyong alagad sa kanginan og Master, og do na may mga dili mayo ako sinultihan, mga linghapo ko pasaylo nimo. Kung doon na may nalapas nako nga mga sakit nga mga sulti ngadto sa akong isikatawo. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Ug si wa man si Brother Samuel ako raman mao nga ingon ani na lang ako ang pagkuan ninyo sa taghan kay salamat sa inyong pagsunod nako ug mayong hapon kanatong tanan.